Maayong odds sa Ano vlog. mo ipalit kuya? Ha? Nakatan na to. Kata na to. Nagpainit mi og kalaha. Oh. Kay magluto mo kasi og siomay. Magluto mi og siomay. Kami gipalit nga siomay guys sa kapak. Para ano nga brand. Luto ng siomay. Ay gipainit na mo ang mantika. Kaya nagbubuka na ni amo ni siyang i-deep fried no? Yes, i-deep fried ang siomay. Magluto ka og siomay. Init mo siguro ni. Init ka na. Init ha? Pwede tayo ng siomay. Dahil natin ang maluto. Ito na itong maluto. Itong siomay. Luto na itong maluto itong kuhan. Ito ang giluto nga siomay. Mapangit lang eh. Ito lang sa angin. Ilang kayo sa salot. Luto na guys. Luto na vlog. Kung ko kayong vlog ko na. Alright. Ito hawasan mo kang giluto. Giluto na ba. Ano ka na brown sugar? Itong nagluto ang siomay nga first batch sa siomay. Ang kaduwa nga batch nga siomay. Yes. I-deep fry natin. Nara atong first batch ng siomay nga atong giluto. Pero mo na gi-deep fried so mo sila ni. Atong tilawan ang atong giluto ng kaning siomay ba atong prito. Buko pag tuyog suka. Itong ibutang sa sawan. Nakoy tasa lang ang butangan og sauce tuyo og suka. Tuyo og suka para sa sawan nato niya. Tilawan atong giluto. Tikiman time. Tara, itong tilawan. Itong tilawan na itong siomay. Suyog suka. Let's try this siomay. Oh. Kita ninyo. Kita. Naman.